sa kong pribilehiyo ang matubang sa bag-ong tuig 2018. Nga niya karon gihatag ingon nga panalangin si Ginoo kanato. Nagpasabot kini nga we are 1 year closer to the coming of Jesus. Amen. Sa tanan namo nga manghigala og nagsunod sa takna sa pagtuon, buot namong dadon ang panimbaya nga bag-ong tuig, kumabungahon, bulahan nga Happy New Year greeting kaniyong tanan. Nagpasalamat kami nga sa kanunay nagpagig-uban kamo ni ining atong tulumanon ug nabulahan sa inyohang pagsunod ug pagpahaom sa atong pagtuon sa atong leksyon matag semana. Karon nga episode mga higala ug mga kaigsunan atong padayonon ang usan-usab ka bag-o nga suhito alang sa usa ka quarter. For the first quarter of the year 2018, this will be all about stewardship kon sa atong pagkatinugyanan. Nagpasalamat kita nga ang Ginoo nagpiyal kanato sa daghang mga butang. And the title for our first lesson karon nga semana mao ang influensya sa materialismo. Daghan kayo ang nahigam sa mga butang nga ilang natilawan niining kalibutana. Kining mga butang nga tuyo og tumong sa Dios nga iyang ipatagamtam sa iyang makatawhan ingon nga panalangin. Apan lahi ang mensahe nga ilang nasabtan niining abundansya nga gihatag sa Ginoo. Posible ikaw ug ako nahimo ng biktima og ulipon niining gitawag nato nga materialismo. Kini nga material mga kaigsuonan sa atong pagtuon karon mao ni ang atong hisgutan ingon nga introduction sa atong pagtuon sa tibuok nga quarter about stewardship. Ug sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo ta mga kaigsuonan, o Dios ta mga gamhanan, balahan ug angay simbahon kanunay sa among kinabuhi. Aniya na usab kami naghangyo kanimo nga ang imong balang espiritu mag-aabri sa among mga una-una aron nga kami makasabot sa mga butang espirituhanon nga buot nimo nga among tun-an og sagupon. Amahan, panalangini ang tanan namong mga kaigsuonan sa nagatan-aw sa pinaagi sa telebisyon o nagapamati pinaagi sa mga radyo. Yes, Lord. Nga ilang madawat ang kinatabuk-an sa kamatuoran o makapalig-on sa ilang pag-alagad mayon sa bangamong handom nga maandam kami sa dili pamabalik sa Ginoong Hesus. O Diyos na mga balaan, daghang salamat sa imong pagtubag sa among mga paghangyo kay amo kining gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Daghang salamat Ma'am Pinky sa imong bukas nining atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Sa dili pa ta mo ato sa unahan mga higala ug mga kaigsuonan, buot namo nga kumplituhon kini nga ang pagsugod sa atong pagtuon pinaagi sa pagpanimbaya sa usag-usa kaninyo. Itimbaya namo kamo og happy weekend og happy new year. Usa kini ka special nga episode tungod kay mao ni ang pinakauna sa tuig 2018. Among panimbaya nganha sa atong mga kaigsuonan sa Villa Flor Seventh-day Adventist Church. I-congratulate namo ang ilahang gwapa kayo nga simbahan. And this is actually a family project. Unang project sa tibuok distrito sa Oroquita nga gipaisugdahan sa atong mga kaigsuonan nga naapod na membro ni ana nga iglesia. Dugay na kini nga simbahan pero sa ilahang paningkamot o sa ilahang pagtambayayungay, pagtinabangay, nahimong posible ang usa ka gwapa kaayo nga church diha sa Villa Flor. Pamilya sa mga Uba, Kabantak, Vicente, Barrientos, mga Waga nga bag-o na to nahimong members din ha. Maingon man sab sa tanan nga mga kaigsunan nga dili na to ma-mention, we greet you happy weekend sa tanan. Diha pod sa Calamba District, ang panimalay ni Brother Isaias Asombrado, we greet you happy weekend o happy new year. Sa tanan, maingon man sab sa tanan tong mga silingan, sa Rizada family, Cartagenas family, sa atong pinalangga nga district pastor, si Pastor Eric Lagan and family, Junjun and Jitjit Mayunila, maingon man usab sa atong mga kaigsuunan, nga naa din ha sa Tangob District, si Brother Romy Florida. We greet you a happy weekend and a happy new year. Amo sab gi-greet ang panimalay ni Chief Jovi Espinido,
uban kang Ma'am Sheila nga naa karon sa Estados Unidos. They're enjoying the Christmas and the New Year diha sa atong mga kiglaan. Labi na kan nila ni Sir Jay o Ma'am Hining Salcedo, ni Dr. Sharon o Dr. Johnny Postrero. Og special greetings labi na kang Ma'am Sheila. Happy birthday kanimo, Ma'am. May God bless you more and more blessings and life in abundance. Sa atong year-end nga pag-suroy-suroy mga kaigsunan sa Davao Mission, atong nalibot at least 3 provinces of that mission. Nakasuroy kita dito sa Araibo, Maragusan District, di nasakop kini sa Cumbal Province. Nakadalikat pud kita sa Davao Oriental, diin ato nahimamat ang daghang mga kaigsunan dito nga ilahang gihatag ang confirmation. Pastor Hesbon o Ma'am Pinky nga sila ang avid listeners o viewers ato ang taknas pagtuon. Maingon man atong nalibot pud ang Davao del Sur, naka-attend kita sa IEL convention dito sa Matanao District, kauban ni Pastor Joel Kipanes o sa tanang mga kaigsunan, no, gikan sa Managa paingon sa Bansalan. Amo mo great og happy Sabbath karon on and the whole of Davao Mission. Maingon man ang tibuok SPUC nga karong mga taknaa o karong mga panahon na unong pa lang gyud ta kaadlaw gikan sa atong pagsugod sa atong tuig 2018. Happy New Year o Happy Sabbath kaninyong tanan. Uot sab na ko nga timbayaon ang atong mga kaigsuonan diha sa Pagadian City Adventist Center nga diin among nasimbahan nining milabay nga Sabado. Maayong malipayong adlaw nga ipapahulay kaninyo ngadto sa atong mga kaigsuonan. Si Brother o Sister Geoffrey Sisuna, ang pamilya ni Brother Saldi o Bibing Makilabaw nga mga kabataan, diin sa nilabay nga Sabado sa ulog usab siya sa iyang adlaw nga tawhan. Ang mga ang pamilya ni Colonel Gallego o si Ma'am Esther, si Brother Rene o si Tisi Templado, si Ma'am Beth Angulo, ug ang mga Sidinyo, si Brother Carl de Guzman nga kanunay madasigon nahimong inspirasyon sa mga singing group diha sa Pagadian City. Pianisto. Oh. Sa iyang talento sa music. Mayo kay mo piano. Malasarte family, si Kang Ate Ching Ramonal, Kang Sister Vicky Ornedo. Daghan pa kaayo, kamutanan diha among bati og malipayong adlaw nga igpapahulay. Alright. Salamat kayo ni higayon nga gihatag kanato nga ato matimbayang atong mga kaigsunan. Ato na ta mga kaigsunan sa ato ang pagtuon sa atong lesson karon nga week. O sa dili pa nato buksan ang atong diskusyon, mas maayo gihapon nga atong unahon pagtahatag o pagtagad ng atong bersikulong sagulhon ni ining si manahona. Atong hangyon si Ma'am Pinky nga basahon niya ang atong memory text for the week. Okay, sa Roma 12, versikulo 2, nagaingon, dili kamo magpahiuyon ni ining panahon na sa kalibutan, kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Wow, salamat kaayo ni anang bersikulo Ma'am Pinky. Makita nato kana makaigsunan sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Murag na ingon-ingon rag sumpay ni sa atong pagtuon sa Romans, Book of Romans, last quarter mga kaigsunan. Pero posible this is in transition, pero haom kini mga kaigsunan sa ato ang pagtuki bahin ni ining suhito sa materialismo mga kaigsunan. Actually, ang problema sa kadaghanan sa mga katawhan sa kalibutan karon, mga Kristohanon, mga tao nga relihiyoso, mga dato, bisan ang mga way kwarta, ang tanan nga mga matang sa katawhan mga kaigsunan, nagsagubang niining usa ka dako nga tentasyon nga gitawag nato materialismo. Unsa man ning materialismo? Pastor Dan Palomares, you have so many to talk about materialism. Gani, gikan man ka sa department sa stewardship, and kini nga topic mao ning imuhag yung gib kinaon gyud sa imuhang milabay nga mga katuigan sa imong pagka-direktor. Kining topic mga kaigsunan no nindot gini istoryahan
Gani ako di ko katulgon makaigsunan basta kay kining pagka tinugyanan, kwarta, materialismo. Kung kini na gani isgutan, bisag tong gabi ipukaon ko, naagyug ko'y entusiasm o kadasig nga hisgutan ni. Ang materialismo mga kaisunan, mao ni ang sobra kaayo nga paghuna-huna mahitungod sa mga butang nga material, no? Sa iyahang tuno palang daan, mura ni siya og club ni siya, mura ni siya og practice nga ang usa ka tawo nga inunta materialismo, ang iyahang hunahuna, ang iyahang enerhiya, ang iyahang mga handom, ang tanan niyang pagkasiya, iyan na lang yung gigugol o gigahin sa pagplano, sa pagtanaw, sa paghandom, sa mga butang ni ining yutaa. Buti pasabot, ang lain nga mga butang sama sa intellectual growth, sama sa spiritual pursuits, sama sa uban nga mga areas kinabuhi igsoon, sekundaryo na lang o inuntag ipadapli na lang kay ang iyahang tanan jud kaayo nga hunahuna, iya na lang yung gigahin sa pag-accumulate og mga butang, sa pagbaton og mga butang ug sa pag-angko ni ining mga butang. Actually, kini nga topic mga kaigsunan, medyo sensitibo ni siya. O gawas nga sensitibo, usa ni ka suhitong minus kayo usahay ang atong dulot sa pagsabot ni ining mga konsepto. Wa ni nagpasabot mga kaigsunan nga naghisgotag materialismo, dautan na ang mahimong kwartahan. Okay. Pero dinhi atong i-outline ang mga talamdan kung paunsa nga ang usa ka tawo nga gipanalanginan sa Ginoo nga muhaom gihapon ang iyahang gugma, ang iyang priority ngadto sa langit ng mga butang. Mao'y hinungdan nga gibalik-balik gyud ug pahinumdom kanato mga kaigsunan, and most especially this is a material specially geared towards the understanding of stewardship mga kaigsunan. Karon gyud nga quarter nga mauni ang katuyuan sa atong mga pangulo sa tibuok kalibutan nga masabtan nato karon ang atong direksyon dili lang paingon dinhi sa kun asa ang makita sa atong mga mata through material things, kundi mas magiyahan pa kita nga atong ihangad, iyahat ang atong mga mata sa langit ng mga butang. Regardless of whether we are rich or poor, o regardless kung unsa ang imong kasinatian sa imong kinabuhi. Ang importante igsuon nga dili ta mabira sa mga kalibutanong butang, kundi kining mga butang nga himuon unta nato nga mga galamiton alang sa paghimaya sa Ginoo ug sa pagpadali sa iyang buluhaton. Ma'am Pinky, what are your thoughts bahin ni ining mga butanga? Atong madumduman mga kigsuonan nga atong mabasa diha sa 3 John 2 nagaingon nga nang hinaot ang Ginoo nga kita kung magbauswagon ta sa atong panglawas, mao ni dakong handom sa Ginoo nga mauswagon usab ang atong espirituhanon nga kahimtang, di ba? Yeah. So nagpasabot ni nga ang mga butang aning yutaa gipanalangin sa Ginoo aron gamiton dili para sa paghimaya sa atong kaugalingon kundi dili sa paghimaya sa Dios. Amen. Oh. So ang Ginoo nakakita na daan ug unsay padulngan sa kahimtang sa tao kung hatagan na sa aning daghang panalangin. Fair kaayo ang Ginoo mga kaigsuonan kay kita ingon nga mga sumusunod kang Ginoong Hesus o kita nagdeklarar nga nag-alagad sa Dios, gihimutan niyang tinugyanan. Tinugyanan sa upat ka butang nga akong nasabtan sukad pa sa una sa tanan kanang panahon. Okay. Ang panahon tanan kita 24/7 ta, wala ingon nga ay ikaw 10 oras ka ra. Walay naglabi. Oh, wala gi pinalabian giunsa nato paggamit atong panahon nanana sa atoa. Oh, panahon, time. Tapos ang talento gitagaan ta niya. Di po tang steward sa mga talento nga bisag unsa ang atong talento karon. Ang kaning temple gitugahan ta niya sa atong panglawas, ang atong unsa ang kung unsa kita karon mao ni ang gasa sa Ginoo sa atoa. Ug unsay gihimo sa atong kaugalingon, mausab ni ang atong gasa balik ngadto sa Dios. Di ba? Amen. Amen. Oh. So, kining mga butanga, treasure ang ikaapat. Kining treasure, which is more likely focus on materialism.
nakita sa Ginoo sanglit niya pa manggita ninyo ta mga kaigsuonan, nakita sa Ginoo nga kini siya maoy magabira sa atong handom nga mag-alagad unta ta nga street. Pero sa diha nga naa na nato ang material nga butang, kay mo man gid atong handom, anong dang na mag-eskwela ta kay aron ta katrabaho, may atong trabaho, may atong sweldo, dako tag sweldo, mga abroad pa ta. Sa diha nga nanataan ning mga posisyon sa mga material nga butang nga atong ginahandom kay atong gituhoan nga konbinyente atong kinabuhi. Posible. Posible po, dili kay posible, kasagaran gyud makalimutan sa Ginoo, maluyan ayun tas pag-alagad kay convenient naman. Yeah, Pero that's di the na ta danger. magunang naglangit kay nga mang matug langit mo ba ni kasagaran nga rason sa uban nga nung mato pa man kog langit nga diri yuta langit naman ang akong gipuy-an, wala na koy problema diri, tanan na ana. Pero di na to kalimtan, Ma'am Pinky, nga kining mga butang no, neutral na sila nga object, no, dili na sila dautan, no. Katong sama ninyo nga among mga viewers nga daghan mo kwarta, dili dautan ang daghang kwarta makaigsunan. Amen. Katong atong mga viewers nga daghang mga yuta nga gipiyal sa Ginoo, daghang sakyanan, dili gid siya dautan. Ang mahimong dautan kung kana mga butang nga atong gihunahuna nga ato manag-iya na to. Ang buti pasabot ba nga sila na mo ay mag-control na to ba, no? But speaking of material things makaisunan, they are neutral things. Naara na sila din ha, depende na nimo kung saan nimo paghandle. Ang problema gid na mo come in, no, kung pananglitan ang mga butang nga gipiyal sa Ginoo nato, mao na hinuoy manag-iya nato. Inay nga kitay magbuot nila kay nakabantay ka pastor nga ang atong sumada sa atong leksyon nagisgot nga ang kining mga material nga butang gituyo ni sa Ginoo para malipay ta ug para pod nga mahimo ni nga panalangin sa atong mga kinaiya. Okay, kuan mo guni siya, ma'am. Kana biyang enhancer biya po ni sa imong pag-alagad kung medyo hayahay biya, ma'am. Labi biya po nang moto kag simbahan nga kanang luag imong hunahuna kay ngano man mayo imong pamahaw. Unya naa kay gikapamiliti. O di ba gipialan ka sa Dios maka pastor og sakyanan nga ang imong travel paingon sa sakyanan, paingon sa simbahan. Daw dili na gyud kayo ingon ka pinikito o ingon ka Di na magubay imong hinapay. di na. Ingon ana. Pero kung kani mga butangan no sa kun nagikaingon kani adto kaganina, mao hinoy-hinungdan nga kada bitawng ulipnon bitaw kaniya, inay nga ikaw may magbuot nila, sila na magbuot nimo, dinha na gyud mo mugawas ang gitawag materialism. Nga buti pasabot your energy, your focus, your dream, and all about you, imo na lang yung igahin ngadto sa paghunahuna ining mga butanga. Ako masabtan na example bitaw pastor, no. Kada puloy ana naghandom ang gyud nga kung maka-afford sila sa una kanang kahon. Nga naay makita nimo TV. TV set. Okay. Sa diyan ning gawas ning flat screen, ganahan po ka mo update. Kay ganahan makabutanag mga programa. Pero nahimo man ning karibal sa atong pag-alagad. Ngano nakaingon ko, ang imong point insakto. Nga ning control ni sa tao nga di sa kabantay mo kontrolar ni sa atong pagbati. Kay usahay ting worship na mutan-aw kita kay di na mobalik ng kuan. Di na mobalik ng drama, di na mobalik ng balita. Pero ang balita balik-balik ba na? Karon murag nakita nako nga kung dili ta kabantay ani nahimutang ulipon sa mga butang nga material. That's it. Mo na nga wala dili dautan kung pila ka buk imong TV diha sa balay, pila ka buk sakyanan, pero usahay kontrast ang nahitabo pastor. Kay kini biyang mga kaigsuonan nga mag-hike og pila ka kilometro ilang balay pa yung simbahan mao ni pinakauna. Unya ang kanang daghang sakyanan mao ni pinakalit. Usa man nimo na pagbalanse. Mo lagi na ako sa akong nangikaingon nga kaning mga butang nga gituyo sa Dios nga like kwarta, no, kwarta. Ang kwarta inidawat na to mga kaisunan una sa tanan ato nang isipon nga panalangin, no. Pero ikaduha ato po na isipon Ma'am Pinky nga pagsulay. Kay ngano man pag abot sa kwarta sa imuhang puder, no, ingon nga usa siya ka neutral nga butang. It's either tagaan kaniya problema o tagaan kaniya kasulbaran sa problema. No, sa diha nga patay TV, no, ganoon ra nga naon tatay TV kay tan-aw tag Hope Channel. Pag abot na sa to ang panalangin usahay, tama mo tong imong giingon nga labi nagdaghan na kay mga channel din nga available, no.
hinoon panahon sa Sabado o panahon sa Biyernes sa gabi panalangin gyud pud kung naata ni ana kay tuaman sa mga espirituhan ng butang ang ato ang tanawon. Pero if we lose control mga kaisunan over this kining mga material things, muna ni akong giingon nga dinha na ta malupig kay kita na may kontrolon. Actually, kini nga tong lesson karon nga kigsunon, introduction man ni sa tibuok nga quarter. Murag mao gini mo hapin sa ato ang tanan nga mga diskusyon sa tibuok tulo ka buwan mga kaigsuonan. Kung ato ning tagaan bitaw og dako nga kahayag mga igsoon, murag guni og ang Ginoo ideal niya nga ang tanan niyang mga anak iyang mga pinalangga way pinihig muasinso tanan makatagamtam gyud niining haruhay nga kinabuhi mga kaigsuonan. But what spells the difference here is ang atong response ni ining mga gasa nga iyang gihatag sa ato. Gusto na ko ning ihatag nga dako nga statement mga kaigsuonan nga ato ning paghinumduman kanunay nga usahay with all the gifts nga gihatag sa Ginoo sa ato we tend to cherish the gift and thereby forgetting the giver. That's it. So mo nay dako kayong piligro mga kaigsuonan nga na-enjoy na ta pag-ayo sa gihatag sa Ginoo sa ato nalimot na ta paghunahuna sa tinubdan ni ini nga mga gasa. So in the entire Bible mga kaigsuonan daghan kaayo ta og makita nga mga sanglitanan ni ini nga gipanalanginan gipadagaya pag-ayo sa Ginoo ang ilang kahimtang, pero in the end it only spelled out the difference in their life nga nahimo hinuong miserable ang ilang mga kinabuhi. Padayon na to ang atong pagtuon nining atong discussion mga kaigsunan human ni ining midterm nga break. Ayaw ka mo paghawa din Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala, nagatanaw gihapon kamo sa takna sa pagtuon. Atong padayon ng atong diskusyon sa atong lesson nga naghisgot mahitungod sa atong pagkapinyalan, most particularly nining gitawag nato og materialismo. Ang atong leksyon karon nga semana naghisgot ni og Dios ni ining kalibutana. Unsa man ang giisip sa Biblia nga maoy Dios ni ining kalibutana? Of course, wala gitay problema kay naamang tay usa lamang ka Dios sa langit, mao na ang atong Dios Amahan. Pero kinsa man ang gitumbok nga Dios niining kalibutana sa atong leksyon ato ning ihatag higayon kang Pastor Dan Palomares. Actually dunay competition makaisunan nga kana bitawng slight kayo or hairline competition nga kung dili ta makabantay malingla ang mga Kristohanon. Kung mo advance ta sa ato ang pagtuon sa atong leksyon, dunay kompetensya ang Dios dinha o gitawag na siya the God of this world nga mao ang kwarta mga kaisunan, no? Kining mga buta nga gipiyal sa Dios kanato para gyud sa panalangin, no? Ang problema ni ata nagpuyo mang pingke sa gitawag the great controversy. Okay. Nga ang kaaway sa Dios, kung unsay panalangin na gihatag sa Dios sa ato iya hatong tuison, no? Mangitay sa pamaagi nga inay nga mahimo tong blessing nato, mahimo natong makadaot nato. Ang tanan nga gipiyal sa Dios nato makaisunan nga makaayo, buhatan na siya sa kaaway og pamaagi nga kadtong butang nga ang iyang function nga makaayo mudaot hinuon nimo, no? Mura bag auto-immune siya ba nga gibutang sa Dios dinha sa atong lawas, pero mao hinuon mudaot sa atong lawas. Now, muhatag mi gamay dinhi nga inunta mga pasidaan makaisunan nga pananglitan gani ang mga butang nga moabot nimo imong gibati nga gi-gratify, no? Kada bitaw ang imuha bitaw personal nga mga lawas nun o kinaugaling nun nga mga
kana bitawng mga whims and caprices unsa na sa mampingki kana bang mga Handom. handom nimo o kanang mga kapritso nimo kung ang mga butang nga naa nimo murag gitagbaw gyud ang imuhang inunta kaulag sa mga butang yutan-on bantay mga kaisunan kay na problema na kagamay ana no murag nabitad na ka pastor sa gitawag God of this world kay Yeah. na entertain man kayo ka no ang imong personal nga mga ambisyon sa kinabuhi nga inunta to the max ni abot tungod kay naa ka na mga butang nga doon na gamay makaisunan nga problema nga naa nimo kay medyo na hintakiling kagamay. Unsa may prinsipyo nga gihatag sa tong leksyon kining gitawag nga self-denial, no? Imong libot-liboton kay mao man ni siya ang konsepto sa stewardship. Gitawag ta dinha igsuon nga atong i-set aside ang atong kaugalingon, din balik ta sa gitawag nga main focus nga mao ang pagpasan sa krus nga naa nato ug unya atong himuon ang uban nga mas priority labi na gyud ang Dios ug unya ipaulahi lang nato ang atong kaugalingon. Kung mabaliktad na si igsuon nga proseso, naa tay gamay nga problema sa gitawag sa tong leksyon nga the God of this world. Okay, Okay, pastor mampingkid, kana. yeah. Ako man kung napamalandong sa unang mga panahon although di pa ko kaikra ang tao, ang pamaagi sa una sa pag baton og mga butang nga imong gikinahanglan sa balay. Pinagi sa barter trade. Walay kwartahay. Kung sa imong produkto sa uma og naa kay monggos pagkambyoan nimo og manok Kambyo-kambyo lang. ang wala sa imo baylo nimo. Baylo lang. So dili ka to sa convenient nga kahimtang. So anyway nagauswag ang panahon niabot ang kahimtang ang blessing sa kwarta. Nakita na ako mga kaigsuonan nga kining kwarta dako nga panalangin hinungdan nga malipay tag daghan tag kwarta. Pero makalimot man kita nga sa diha nga nanatay kwarta mo ingon ta nga hinaguan ko ni. One thing ba nga dili gid taon ta ngay masipyat nga kining kwarta although hinimo na ni sa tao, no? Ang Ginoo gihapon ang tinubdan ana. Oh, ang Ginoo gihapon pastor. Correct. So dili gyud maayo nga sa dihang nanatay kwarta makalimot lang gid ta nga pagkadawat sa kwarta gasto nga gasto. Makalimutan nga ang naghatag ana Ang Ginoo. ang Ginoo. Yeah. Atong responsibilidad. Ako yung use nga word nga Atong. responsibilidad. Nga atong ilhon kung kinsay naghatag ni ana. Unya nara bay guideline na walang kasulatan nga angay nato siyang hinumduman. Imagine sa napulo ka panalangin ug naa kay 1,000 ang pangayoon ra sa Ginoo iuli lang ninyo ang ikapulo nga bahin. Yeah. Oh, so pila ang nabilin siyam. Unya moingon ra ba dayon ta nga nakahatag naman ko sa ikapulo kay kana pag ila man gud sa iya atong pagkatinugyanan dili man ta kawatan. So kung tinugyanan ta we are bound to give back sa atong sa upan. May obligasyon. Oh, natay obligasyon kay kung kawatan ta wa di kita saligan. So kay ni-claim man ta nga mga Kristohanon angayan lang pod nga atong ilhon ang Ginoo sumala sa angayan nga atong buhaton. Yeah. Kay siya may tinubdan. Nya moingon ra ba ta nakahatag na ko ikapulo. Di pagid di ay mo ihatag na to kay pag-uli ra man to. Ang atong pag sagop sa gitawag og atong gugma nga paghatag ato ning tawgon karon sa stewardship o one offering plan. Okay. Oh, so Yeah. mao na nga kung nakahimo na ka ana, kung unahon nimo na ang pag-uli sa imong ikapulo, dugangan sa imong gugma sa paghatag ang gitawag tag equivalent 10%, I think your life is more than happiness. Amen. Kaya nga naman, Yeah. ang nabili nimo nga utso ang ikawalong na bahin mas dako pa man na kaysa imong giuli sa Ginoo. Yeah. Unya ang Malakias 3:10 unsay giingon niya? Sulayin Buksan ninyo niya. ako Oh. karon. Di ba? Ang Ginoo Buksan na ang nag-ingon tambuanan sa langit. abrihan ako ning akong nga tambuanan diri nga ana ko'y kasudlan sa panalangin sa pulayanan. Amen. So dako ni nga challenge sa atong mga kaigsuonan nga kining atong pagkatinugyanan kay kanang ni amang kita sa ini nga quarter nga diin nagahisgot og pagkatinugyanan og ang influensya sa kalibutan pinagi aning gasa unta nga nahimo ng kaaway sa Ginoo. Mahinumdum unta ta nga mao na ang angayan nato nga hinumdumon nga dili nato palabon ang gugma para sa atong kaugalingon kun dili ato po hinumduman ang Dios. Yeah, mao bitaw na nga gi-remind kita kanunay mga kaigsuonan nga dili ta magganoy
o ang atong unahuna dili mahauyon dito sa impresyon nga magsige na lang kita o mawala bitaw ni atong pulo nga gitawag og katagbawan. Oh. Kining katagbawan mga kaigsunan or satisfaction is the key. Whether we like it or not, murag talag saon ra gid kaayo tawo nga atong mahibalag nga matagbaw siya isa ka butang. Nakontento. Makontento siya. Contentment, masatisfy siya. Pananglit, ibutang nato ni siya sa mga appliances katong giingon ni Ma'am Pinky kaganina nga gamay kayo nga TV nga black and white pa to. Nya pagkataod-taod na niya moingon pug ka nga upgrade na pud ta ani. So bisan unsa nga butang nga nasa imo which is necessary, I think it's very practical nga mo-upgrade ka sa imong mga butang. Pero the point here is ang tao talagsa ra kaayo nimo siya tagaan o katagbawan. And when it comes to material things, kwarta, kabutang, sakyanan, balay, or bisan unsa nga naa sa imo, or bisag negosyo nga dako na kayo, naagi na sa itong unahuna nga, I need to expand, to expand, to expand. And nothing is wrong with that, mga kaigsunan. Kung ang imong panglantaw sa mga butang, labi na sa mga panalangin sa Ginoo, atong ipahilo na ang mga kaigsunan diya sa husto nga perspective. That's it. Kumpara na ganina sa atong personal nga gain, wa tay laing una-una nga aron ikatag nato ang panalangin o ang kadagaya nga gikan sa Dios ngadto sa uban. I think something is very questionable with these intentions, mga kaigsunan. Okay, Pastor, ato na himo nga yano nga pagsabot. There's nothing wrong with money. That's it. Yeah, Okay? that's right. In fact, mauna siya ang bloodline sa atong church. We are doing God's business. Ang akong buti pasabot din ang gisugutan ang gugma sa salapi mo itinugdan sa pagkadaotan. Gani, kining sabingay bitaw sa tong leksyon, ma'am, nga naitaw nga nag-uswag, no? Iyahang mga tanom, iyahang inunta ginansya, labihang yung dagkua. Naingon niya nga, iyan na lang tong pulpugon tong iyahang mga kuan. Daan nga Mga dapat. daan nga mga payag. Unya. Budiga. Budiga. Tukuran niya dagko kay nga mga warehouse, budiga, no? Actually, ang kining plano mga kaisunan, no, alang sa kauswagan, mo nagingon nila nga, it is not intrinsically evil, no? Dili gyud na siya dautan, no? Ang dautan atong tawhana, kung imong tanawon sa sambingay, sa iyahang plano-plano, wa gyud kabahin ang Dios sa iyahang plano. Overall niya nga plano mga kaisunan. Gani, sa iyang konklusyon, niingon lang dayon siya nga, sige kalag. Pagmaya. Pagmaya, paglipay, pagpaharuhay, kay naay daghang gikataganan nimo alang sa daghang mga katuigan. Pero gibuko siya sa Ginoo, ginganlan pa gani siya buang-buang mga kaisunan tungod kay kinsa may magpahimulos nga wala man siya siguro alang sa kaugmaon. Karon atong ibalik diso ng prinsipyo. Ang prinsipyo simple lang gyud kaayo. The only antidote of materialism mga kaisunan is the acknowledgement that God is the owner. Amen. Og unya imong na hatag ni Ma'am Pinky kaganina ang detalyado gyud kaayo nga pamaagi, iuli iyang bahin, muhatag para sa iyang buluhaton, muhatag sa panginahanglan sa uban. Yun na rayon ka simple mga kaisunan. Dayon ang gi-point out ni Pastor Hesbon, nindot kaayo. Nga unta naata anang para nako pastor murag sikreto na ginang naate contentment ba? Yeah. Murag birtud na siya ba nga kung naa lang kay contentment mga kaigsunan. In other words, kung unsay naa at the moment, imo na isang ikalipay. Naay na ako'y kotisyon nga sa amo lagi kay sa stewardship pang gyud nagdako gyud aning buhat sa Ginoo. Nagingon dito sa usa ka writer nga those who like the things they possess are happier than those who would like to have things. So, ang buti pasabot nga, kadtong giganahan na sa mga butang nga naan niya, mas malipayon to kaysa mga tao nga ganahan mo dugang pagdaghang mga butang. Correct. Oo. Exactly. So, ang buti pasabot na mo diri makaisunan nga, sa mga butang nga naan na nato, kung mao pa lang na ang gipiyal sa Ginoo, ato na nang i-enjoy, dili kay enjoy nga kita rin mag-happy-happy, kung dili, malipay tas magpasalamat sa Ginoo, itabang sa buluhaton sa Ginoo. Kay mao ni siya ang antidote o pamaagi nga dili ta maulipon aning gitawag materialismo. Okay. Kung ato mong ibutang sa itong unahuna mga kaigsunan, unahuna ako, Pastor Dan, nga ang sekreto tingali no, sa pagkatagbaw,
parehas na ning general nga ginahuna sa mga bana o sa mga asawa nga na sila usa ka kapikas. O, inguna na ragod kay wang imong unahuna sa mga butang nga naa sa imo, parehas imong unahuna bahin sa imong asawa. Matagbaw ka sa imong asawa, muna-muna ra na nimong asawa o sa ra nakabuok nya makakita ka dito og laing modelo pero di man gid ka maibog adto kay kahibaw man gid ka nga naa kay imong usa ka asawa ug natagbaw ka diha. Ang akong point mga kaigsunan, ingon ani unta ang atong paglantaw sa mga butang sama tas naglantaw sa atong asawa or sa atong bana nga natagbaw na ta kay mga kaigsunan. Pero speaking of the material things, naagyoy dako nga mga tendency mga kaigsunan nga gusto pa gyud ta nga mo acquire many other things, which in itself sa giingon pa ni Pastor Dan dili gyud daotan mga kaigsunan. Pero ako mong pahibaloon sa gihapon katuyuan sa Ginoo nga ikaw iyang gipasinati ni ana nga kadagaya mga kaigsunan. Christian service, hatag quotation diri mga igsoon, nag-ingon ang Christian service that if men would become channels through which God's blessing can flow to others, God will keep that channel supplied. Amen. Kung kita bitaw kuno, binisayo na to ni, yano nga pagkasulti, kung kita kuno gustong mahimong sandayong nga pinaagi ni ini ang panalangin sa Dios makailig o makaagos ngadto sa uban, dili gyud paughan sa Dios kanang sandayong nga makaigsunan. And that is God's intention for stewardship. Kung muhord man gud ta, kung gusto ta nga kitaray mo padako sa tong kaugalingon mga kaigsuunan, mura og dili mahimuot ang tinubdan diha. Kay ang iyahang purpose nga mahimo kang sandayong ngadto sa uban, ma-defeat na mga kaigsuunan. Most likely, you will suffer, muundang ang tinubdan, o baka mas mudagaya siya for a while, pero mahimo kitang sama sa mga katawhan nga nahimong singlitanan diha sa Biblia or sa bisan asa nga suok sa tibuok kalibutan nga inay nahimong panalangin ang kadagaya nga gikan sa Ginoo nahimo na hinuon nga dako nga panghimaraot alang kanila. Kung gustutan sab nato og dugang anang kinibang mga butang aning yutaa, by nature murag gihimo sa Ginoo ang tawo nga he wants to crave for more. Di ba? Murag naa na sa atoa, murag ug sa kuampa natulog lang na siya nga talento diha. Kay mao na hinungdan nga maghandom tag langit. Kay kung matagbaw naman lang punta ninyo taa, di na natamad og langit. Correct. Mao na ang positibo na ko nga pagsabot. Correct na siya, ma'am. Karon kining pagbato nato panitan nakaamgo ta nga kining mga butang aning taa magkabalayo nato sa pag-alagad sa Ginoo. Kanibitaw kung pili ang pangutan kun ninyo unsay akong ganahan, lantay nga kawayan o waterbed. Sa tinuod lang kung ako'y papilion, lantay nga kawayan. Kaya mo gini akong higdaan ug muli ko sa balay ug magpahangin ko nga walay aircon. Lami ang katulog. Kining waterbed bura ba man kag tabon, bura kag iduok ba sa tubig. Unya ang imong likod bura kag dagaton hinoon kay lutaw man ka. Pneumonia pa ka uyang hangin nimo di na presko bitaw. So kining mga butang nga kung matagbaw lang ka nga imong balay simple yano, murag may wisdom na nga naman. Ang imong kwarta ba, dili kay mo-focus lang yun nga sige kag padako sa imong balay, sige kag pamalit sa mga materyales, sa mga marble, mga mahalon, nga mga tiles, mga unsa na lang tong mga muebles nga makapahindik sa imong balay. Unya og unsa may maato kung gwapo kay tag balay. Unya murag naman tay Ginoo ana kay usahay di na ka musimbag sa baro kay basig tulison imong balay kay gwapo naman kayo. Sige na kaglingkod-lingkod ato suok magtan-aw ka gwapuha gid sa kong balay. So murag mao tingali na ang akong pagsabot nga kining mga butang aning yutaa gipanalangin na sa Ginoo parang malipay ta. Pero mao naman lang pud hinungdan nga makalimot ta sa Ginoo, mahimutang hambugiro. Di man ta mingon kay wa man gitaw mingon wa mo ko nang hambog pero kanang gitaw og pride of life ba. Kay lahi ba gyud ang feeling sa usa ka tawo nga maayog sanina kaysa motapad siya sa anang tawo nga gisi og sanina murag madlok siya motapad ba. Actually ang problema gyud mama nga i-cure sa tawo ang iya yung attitude no mahitungod sa kwarta kay sa physics doon ay gitawag nga every matter has property.
Now, kining ang property aning kwarta makaigsunan, ang mahimo niya mao nga. Lagi yung si Maalam Solomon, kung ang kwarta na sa imong bulsa, ang mahitabo, magsige to siya saba. Mura bitag restless to siya nga himuon kaniya o buhaton kaniya nga kana bitawng usa ka elemento o usa ka ahente nga magsige kag pangita og kwarta. Mura bagingon nga the more money you have, the more you crave for it. Kay mura mo ni property sa kwarta, pastor, nga kung naa siya nimo kanang iyahak kang disturbohon nga madugang ang iyang gidaghanon, mura ana ba? Kay walay tawo makaisunan nga mong venture og business kay aron nga ang iyang kwarta maibanan. Pero nga sige kanang mga to dito magnegosyo ta kay aron nga kini atong kwarta nga daghan ra kayo i-invest nimo para nga gain siya more. Para nga mapagamayan ni, no? Kasagaran to mo invest ta para nga mo gain. Mo negosyo ta para nga mo dako. Ug kung dili nato na siya makontrol nga attitude mga kaigsunan, dinha na gyud ta magproblema. Kay nga naman kanang daghanan nimo ma-sacrifice katong giingon nimo kaganina nga naatay mga other talents, no? Like abilities nga maka-apil ta sa buhat sa Ginoo. Time manggod ang mobira nimo din ha panalitan. Ang imong focus tuwag ka sa salapi. Padaghanon nimong salapi. Ang imong time didto, no? Mo trade off ba? Imo gitong i-trade off ang imuhang time, ang imuhang concentration, no? Ang mga butang nga tingali mapuslan ka sa lain nga bahin, didto na nimo maggahin sa pagpadaghan sa kwarta. Now, ang atong leksyon mga kaisunan, no, nagbalik-balik yun nga kining gitawag materialism, no, nga gihimo ni siya nga tool sa kaaway. Gihimo siya nga tool sa kaaway sa Yano, sa Pino o sa pamaagi nga daghan nato nga mga Kristohanon. Amo ingon gani ko nga bisan siguro ma'am sa mga pastors. Bisan sa mga workers, wala exempted. Wala exempted ha. Wala mi nang hinlo diri sa muang kanang kahimtang makaisunan nga kamura ni kay negosyante mo, kamura ni kay kanang mga trabahante mo dinha sa gobyerno o asaman, kitang tanan makaisunan. Pobre man ta o adunahan, pareha lang ang ato ang pagkabiktima sa materialism. Pareha lang. Now, unsa may giingon dinhi sa ato ang leksyon? Dunay gihisgutan diri makaisunan na kini bitawng gugma gani sa kaugalingon. Okay. Kung mao ni siya magdako sa ato disgrasya gyud ta, no? Muna nga ako ganahan kay kuadtong wali sa usa ka mayor. Dili siya religious nga mayor, pastor. Wala na ko siya nadunggi o nahibal-i nga attend siya sa usa sa mga simbahan, pero ingon niya nagtambag siya og kasalon bitaw mampingke. Ingon niya kamo kay bag-o mamong gikasal, ang una ninyong himuon higugmaon din ninyo ang Dios. Bisag usa lang ka angle greater than your love to someone else. Kay kung panalitan ko no ang paghigugma nato sa Dios makaisunan, pantay lang og paghigugma nato sa tong kaugalingon. Pwede ra nato nga i-trade o ibaylo. Okay. Maura man eh. So ang antidote makaisunan, higugmaon gyud ang Dios, labaw-labaw bisag gamay lang nga paglabaw makaisunan, that will really matter. Kay kung dili gani disgrasya gyud ang kwarta ug ang Dios itapad nimo unya maulang ang imong pagtan-aw, madisgrasya gyud ta. Dili man gud ta kaalagad og duha ka masters. Dios ug bahandi. Pero may tambag. May tambag ang Ginoo. Ayaw ka mo pagtipik og bahandi aning yuta diin ang taya ug ang tanggob ug ang kawatan magapangawat ini. So insaktong gid na ang tambag sa Ginoo nga adto mo magtigom og kwarta sa langit. In such a way nga may bangko sa langit. Wa man kundi ang pagsuportar sa iyang buhat dinhi sa yuta, di ba? Yeah, that's it. So ato gyung likayan mga kaigsuonan kining gugma sa kaugalingon og sa mga butang other than God mga igsoon. Gitawag ni sa atong lesson og narcissism or too much love for self mga kaigsuonan. Daghang mga examples nga gihatag sa ato niini sa Biblia. Una sa tanan si Lucifer. Na siya ay problem mga igsoon. So sige niyang gibalik-balik nga I, myself, me. So ang niyang kaugalingon ang gusto niyang iuna mga kaigsuonan. And another one nga gisgutan dinhi si Nebuchadnezzar mga kaigsuonan na hisgutan ug matod pa didto that Nebuchadnezzar put on the adoration to himself. Sa pag-ingon pa lang niya nga dili ba ako man nga
Nabucodonosor ang nagtukod niining tibuok imperyo. And we know what happened to him. Kalit siyang nabuang mga kaigsunan, nawad-an siya saktong panimuot, ni sib-sib na siya sa mga dahon, kay nahimo na siyang daw lubo sa iyang panghuna-huna mga kaigsunan. So God is not really happy when you put yourself in the front line. Kung imong ipauna ang imong kaugalingon. Another example nga gihisgutan rin sa Bible mga kaigsunan, ang mga Parisiyo. Gusto nila nga makita ang ilang pagkamatarong by highlighting how evil or how sinful others are. So, kaning mga butanga mga kaigsunan, gugma sa kaugalingon, mauni ang muhandos nimo palayo ngadto sa imong gugma sa Ginoo. So, one of the dangers, aron malikayan na to, kining gitawag og materialismo mga kaigsunan, sakto tong giingon ni Pastor Dan, nga mas padak-on nato ang atong gugma sa Dios inay sa ubang mga butang diri sa atong kinabuhi. Pastor Dan. Ang atong utor sa atong leksyon karon nga quarter makaisuna naghisgot kung ngano daw nga ang materialismo kanang attractive bitaw siya. Actually, iyahang gihilakbitan kining mga advertisement bitaw Ma'am Pinky. Yeah. Kung nakabantay mo sa mga advertisement makaisuna no, kay naamagin na mga billboards, na sa radyo, na sa television ng mga advertisement, gilink manguni siya nga kung naa ka ng mga butanga, murag naay power bitaw Pastor. Murag kining power igsoon. Mao gini usa sa mga hinungdan nga si Lucifer nahulog kay kining giingon nila nga to be like God. Ang ato we want to be like God in character but not in power, no? Ang problema ni Lucifer, gusto siyang mahimo nga sama sa Dios, dili sa kinaiya, kung dili sa gahom. And everybody makaisunan, no, wants to have power. Ikaw ug ako gusto ta og power. Sa mga advertisement, gilink na din nga kung naa kay kwarta, naa kay power. Purchasing power. Kay nalakbitan gani ni Ma'am Pinky ganina nga, if you have money, no, that is what we call the legal tender. Mahitabo bang gudin ha kanang kuan kayo murag life becomes so easy nga adto ka dito naa kay kwarta, okay, plite lupad ka naa kay ikabayad sa airfare nimo, bakasyon ka naa kay ikabayad sa hotel, naa kay ikangadto sa mga so naay problema asa man gipaagi dinha sa advertisement. Makaisunan dili ta magpadalag advertisement gani na ako'y personal nga critic ani mga advertisement, no, like kada bitawng mga gatas bitaw Pastor. Ngano dili na lang i-advertise dito ang gatas sa inahan. Ngano kung nakabantay mo sa mga advertisement, i-plus din ha kung unsa na mga formula nga gusto nila i-introduce. Butangan nitong linya nga gamay sa ubos nga breast milk is still best for babies, no? Ngano dili na lang gidako kayo to nga mao na pinakamaayo ang gatas sa inahan. Okay. Unsa pa? Kanang naay mga ilim nun, i-advertise og maayo. Apilan pa ng mga dalaga nga mga sexy ug mga gwapa. Dayon pag abot sa ubos, butang ag note dito sa una, drink moderately man na. Karon drink responsibly na. Nganong dili butang din nga don't drink kay makadaot ug uban pa nga klase mga kaisunan. So dili ang butang kong ipasabot nga dili ta magpadala mo na isa atong kanang yung atong key text, no. Dili ta magpahiuyon. Ang pagpuyo sa kalibutan makaisuran dili baya sala. Ang pagbaton ni ining mga butanga dili sala. Dili lang ta magpauyon sa kalibutan. Kung giunsa sa kalibutan pag dumala ang ilahang ang mga butang nga gipiyal sa Ginoo, like they consider material possessions as power. They consider it as promotion. They consider it as bitaw kanang enhancer bitaw sa ilang value nga kini siya angay ni tagdon kay milyonaryo biya ni. Angay ni pasidunggan kay dagko kay ning balay. Mga kaisunan dinha kita magproblema. Napag ko'y ikadugang anak Pastor, no? Kinibang komersyo. Kining paghimog advertisement, gi-studyhan gid nilag maayo. Ay simpre. Kay nga naman ang simple nga produkto bisan kanang paghaplas di lang ko mungalag unsa na kung ayuho na nilag plaster ang mga pulong mahalin. Ang mga kan mahalin gyud unya kumbensihon pa ka nga the best in the world na kay ako kapilan ako na biktima di man sa ingon nga paglimod katulang bag-o lang tong nakaadto mi sa Egypt
Unya, wa may kabalo nga dadon mi sa House of Perfume. O, pag abot na dito, ay, kini usahay, di bang kalikayan mo gamit ang perfume. Pero diha ko na hibalo, sumala sa explikasyon sa kadtong tagiya sa kaning company sa perfume nga didto sa ila na malit ang mga kanang komersyante gikan sa London kanang gihimo nang gisambuga na gidilute mahimo nang kanang mahalon nga Calvin Klein unsa na lang na nga mga brand sa perfume kaya ang ila didto mao gitong original nga hinimo didto sa mga Bedouin o didto gid kuno sa tunga sa deserto nga dili polluted ang ilang perfume. Perti man gid kung ilaraan na di lang ko mangala sa uban nga namalit pod. Nahibulong ko po tinuod man gyud pud tingali to kay ang iyang sample nga gigamit perti magyumuta nga matud pa siya sa bisan pag di mo maligo binulan yung paggamit ang epekto ani. Pero ang gibaligya pero kay nakamatikod man ko nga naay gikuha didto sa corner nga murag mao gitoy close to the truth. Ang ako kay dugay kaayo nya murag magtinan-away man sila murag gikan diri sa backdoor. Agoy ingko nga doda na ko ani. Pag ang resulta gyud igo lang ko nakaukab dahil baho pero nawala na. Tungod sa akong konsumisyon sige ang kong gisgot sa akong bana nga ay napagpailad sa sunod kay di man pagkapugong sa imo pero nang advertisement the power of commercial mga kaigsunan. Actually kining mga butang nga dagko gi kay nig power mga kaigsunan pero on the other hand we can also apply its principles dinhi sa atong iglesia mga kaigsunan. We need to promote our church to project nga kining atong iglesia mga kaigsunan is the product nga gikan sa langit. Amen. So what have we done unsa itong gihimo aron ma-promote nato ning iglesia? Same principles are there mga kaigsunan. But speaking of the material things ang ayan natong bantayan nga dili tanang naa sa commercials mga kaigsunan nga nag-promote og product matinud-anon sa ilahang katuyuan. And this is it. Aron lang gyud masulod ka sa ilahang bulsa and then with desire for more ang tendency gaadto ta sa mga commercial reviews sa tanang butang before nato paliton mga kaigsunan unya naa na din sa ato ang pagtimbang-timbang. Pero bantayan nato nga kining mga butang nga dili makausab sa ato ang direksyon ni ining kalibutana. Correct. Dili lang ta para dinhi mga kaigsunan, paingon ta didto sa langit. Kung ang Dios kabubuton niya nga ikaw ako magmadagayaon ni ining yutaa, dawaton nato na mga kaigsunan ug atong hunahunahon nga may tuyo siya ug nganong iya nang gihimong posible sa atong kinabuhi. Ug tungod niya na atong ipahat ang panalangin ngadto sa uban. Ang atong panahon mga kaigsunan, dali ra kayong milabay ang usa ka oras o buot na mo kini nga ihatag ibilin nga pahinumdom kanatong tanan. Atong padayonon ang pagkamatinud-anon ngadto sa Ginoo. Of course, material blessings are God's intention aron mahimog yung kasinatian sa iyang mga katawhan. Gani kung ato kining gamiton alang sa kahimayaan sa Dios o aron atong tabangan ang uban ang mahitabo nini mga kaigsunan mapanalanginan kita. Apan kung ang atong mga kasing-kasing maganoy ngadto sa materialismo kini nga panalangin mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo kanato ingon nga atong kasinatian adlaw-adlaw mahanaw kining tanan. Ang Ginoo magpanalangin kanato ug sa dili pa nato kini pagatakupan pinaagi sa bagampo ni Pastor Palomares mga igsoon atong paminawan kining halad sa musika. You are the potter and I am the clay. You are the artist and I am the paint. You are the writer, and I am your song. I will be your instrument, my whole life long.
Ginoong Dios, among pasalamatan ka nga imong may gisangkapan sa mong gikinahanglan. Gani dunay daghang pakapin sa mga panalangin, pinaagi sa mga butang nga sobra na gani kaayo alang sa mong pagkinahanglan. Tagay-imi o Dios og gahom nga among higugmaon ka una sa tanan ug unya among tagaag pagtagad ang panginahanglanon sa iglesia ug ang panginahanglanon sa among isig katawo. Hinaot pa nga dili kami maulipon, dili mi masulawan sa mga butang nga imong gipiyal. Hinuon amo ni silang gamiton nga mga instrumento, mga kasangkapan aron nga mapadako ang imong buluhaton ni yutaa. Panalangini ang among tanang mga viewers. Salamat nga ikaw naga tagana sa mga butang alang kanamo, labi na ang among kaluwasan. Kay kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 My Father, and I am your child, an empty vessel, and you are the fire, and know that you are Lord is all I desire. Master, Creator, take my life and mold me, change me, and color me in shades of you, in shades of you. Play me, sing through me a melody, so when they look at me, they will only see who you are. Create in me your work of art. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.